Usa ka pagtuon ang gipahigayon sa University of the Philippines Cebu Gender and Development Office ug sa Sidlak Gender Resource Center sa Central Visayas ang nagpakita nga kasagarang dali maabuso mao ang mga huyang nga mga babaye. Matod ni Edna Lee sa UP Cebu nga kasagaran nga maabuso mao kadtong mga adunay kulang sa kahanas ug mapugnan lang kini kung adunay igong kaalam sa katungod ang mga kababayen-an. Niadtong miaging tuig lang gibutyag sa World Economic Forum sa ilang Global Gender Gap Index nga ang Pilipinas mao'y ikalima sa 136 ka mga nasod nga adunay kinaminusan nga gender disparity. Si UP Cebu Professor Rodora Bukoy niingon nga ang mas kinahanglan kining hatagan og atensyon. Dugang niya nga angayan sa bunungon ang human trafficking nga mao'y usa ka ngilngig nga paagi sa pagpang-abuso sa mga kababayen-an ilabi na ngadto sa mga kabatan-unan. Giawhag ni Senior Inspector Maria Teresa Makatangay kinsa hepe sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force sa Central Visayas ang akademiya nga mutabang sa mga law enforcement agencies sa pagpakigbatok sa human trafficking pinaagi sa pagtudlo sa mga estudyante. Butyag sab ni Makatangay nga padayon sab ang Police Regional Office sa Central Visayas nga makigbisog alang sa virtual exploitation, child pornography ug sa actual exploitation.